Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon, pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod, o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa kapulong bahin, bisan gani sa mga lamas, sama sa baboyna, sa anis, o sa kaningag. Apano wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya o sa kaluoy, o sa kamatinud-anon. Ang ayunta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa wang pagtulunan. Mga giya nga buta, salaon ninyo ang lagong nga naa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod, o kamo mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit, pinagi sa panlupig o kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa, og malimpyo usab ang gawas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Imong pahinumdom kini o Ginoo, nga may mga higayon nga mas nagtuto kami sa mga panggawas o lumalabay kaysa mga butang nga may kalabutan sa kasing-kasing og tunhay, ug nga makalimtan og masalikway ang mga butang nga mas bililhon kadto may kalabutan sa kinasing-kasing nga pagtuo. Tudloy kami sa unsay angay o Ginoo, nga ang pagtuo dili lamang bahin sa legalidad ug pagsubay nini ingon sa balaod, kini bahin sa matinud-anon og putli nga panagiusa og relasyon namo tali kanimo. Palingkawas sa kami sa among kahuyang, og tultuli kami sa pamaagi sa pagkamatinud-anon sa among kaugalingon og sa uban. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo og pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share og follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka og ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.